Okay ra, okay ra. Uli na ididyon, uli na. La. Bali lang hugugak ay magbulong pa mo po. Ato mo gusto tansyong sa. Dili uli. Ano man kapaingon mo dito? Uli na ta may hindi ang nabot pud dire. Mga matay ra mo inyong kuan. Lah. Sama na mo tuwa ron. Ha? Ang sama inyong kuan na. Ha? Ay, mo gumun uli na. Uli na god naman ka mo. Uli na god. Asa ka man ka uli na god sige dito. Uli na na hotel. Uli na god. Dili. Uli. Dili ba? Harot. Karupan harot. Ibili na na, wala na nagamit. Wala na, ilaban na sa skillet. Laling, alan tanan laling. Bali ang taong bago pagkabago sa inyong motor na inyong binuangan. Binaangan god. Pagod, dito pag dadaan ng liw ng bila. Paano yung batang ano? Ano ba ini dinasuan? Na-slide. Wala ba? Basta ito. Dili ba? Na-slide ba? Dress kuhan. Lao nang kuan. Pandon. Dili na ni tungtong dagay. Ato na, dalas shop. Ipabawag ang ito. Ano di ba ni makatulog diyan? Dili na, plastic man eh. Urot mo, bigyan batang. Ano ko abot dire. Kamo ka rin mong lang sa